Light pillars nakita sa kalangitan sa Zamboanga City. Samtang gikatingad-an ang daw nagasayaw nga suga sa kalangitan sa Labangan, Zamboanga del Sur. Kung unsa kini atong siren sa report ni Krisa Dapitan. Nahingang hagayod ang mga nakakita ni ining suga nga color green nga daw naglutaw nga mga kandila sa kalangitan sa Barangay Labuan sa Zamboanga City. Sumala sa uploader nga si Al Rashid Zaraga. Pauli kuno siya pasado alas 7 sa gabi dihang nakita ang nindot nga mga suga. Matud niya, first time kuno niya nga makasaksi og susamang phenomenon. Parang first time ko din ma'am, nakapanood ng ganun. Kaya nag-take na ako ng photo, baka kasi maganda o di kaya baka kasi once in a lifetime lang mangyayari dun. Apan sumala kuno sa uban, duna kini dalang dili maayong mensahe. Wala naman pamayin si mama Wala naman din, pero sa iba meron ma'am. Yung may mga dadating na yung bagyo, ganun, parang disaster. Saysay sa pag-asa Zamboanga, ang maong mga suga gitawag nga light pillars nga usa kuno katalagsaong panghitabo. Makita ra kuno kini sa mga bugnaw nga lugar. Actually caused by tiny ice crystals na suspended doon sa may mga high altitude na clouds. And indeed, this is not a very common na phenomena dahil kailangan right conditions tayo. For example, is kailangan hindi mahanging lugar, mataas humidity, at tamang angulo ng light source para makita natin itong mga phenomena na to. Samtang gikatingad-an sa pipila ka Tagalabangan, Zamboanga del Sur ang daw nagsayaw-sayaw nga suga sa kalangitan sa lungsod. Sumala sa uban, unidentified flying object o UFO kuno kini. Matud sa eksperto sa digital photo o videography, dili kuno edited ang maong video. Original gadget, check kayo LDC picture mismo, and zoom in nyo, check kayo yung mga colors, tupaw kayo, no alteration. Pero ese, kasi pwede tumira, sharply, kabar tasigi, tamenya, kabar liga uliya, kedala blur, yan blur, kaya disir, sinan focus to tan video camera, autofocus to, tasigi to movement, si Chenebesian lampas to, takidala blur. Apan matud sa Astronomy Division sa Pag-asa, posibleng meteor o space jam. Yung nakita ko na yan, mabagal, pagkatapos ay tingin ko nahati pa eh. Sa aking pananaw yan ay space junk. Ibig sabihin yan ay falling debris. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.